For today's video, birthday man sa kong amigo. Aw tira mig bakbak gikan sa inidoro. Aw lami kaayo. Kay diet man mi, mantin nila mig saging nga guwang kaayo. Asa ka ni gikan niya, murag gikan ni didto sa silingan nila kuno. Mao na ni karne sa bakbak nga amo nang gilhinluan sa akong amigo. Tirada na pong lamas ug sili daghan kaayo para lami kaayong kaon gana pa sa inyong relasyon. Kinsa man ni mga unay magkainig bakbak o. Sa dili maabot ng minuto niabot na ang bisita ni akong amigo. Nagdala daw ni siya bahal nga aslop kaayo. Mao day ni ninong ni Magdads. Mao ni tag-iyas kaldero. Kugihan kaayo. Pangwaan yang langsang ang among isugnod. Hulay sa midre kay kuan wa pa naluto among kuan. Tirada sa mga team bobbings. Ang nag-birthday kay kuan pa man nag-relax ba. Mao ni karne sa bakbak. Abi man nung tumbad siya og baka. Bakbak man di ay gitumba. Nihayad na mong bisita. Kay perti na luspara. Kay perti na daw gutuma. Mahulat-hulat lang mo mga bisita. Kay gamay lang kulang sa timplada. Para mauki na atong baki nga ginisa. Mao niya mo kusinero. Basta si tagudo na mo tirada. Danglog pa sa okra. Piting lamia. Di na mo wala tong idibol. Idibol mo gini mo daan, ayahan ni mo iksa. Dribble to, di ito idibol. Okay, gyapon kaayo ni. Gilunod na po niyang lamas. 35 kabuk lamas. Birthday boy tura relax na kayo. Di na nakaguo na mo kay nag-birthday man, ika 28 anyos. Gimikos-mikos na po niya ang lamas. Kay hapit na mahubas. Lamas pa lang gani, wana. Suda na. Last na ni nga tirada para masaktuan na gyud sa timplada. Kay atong bisita nagpanglunta na didto Aligre ang birthday ni Magdad. Sadya kayo. Asite sana isang gol na mo kay kan para mo pula-pula ba. Sabi ko may Mags Bay. Makuha yung mga kilakit Mags. Ang nag-birthday mo or po assistant. Nubi kubra? Wala, kubra sa gol. Special kayo, kubra. Kayo pagkarata kubra. Aligre ang birthday ni Magdad. Celebrate garo. Sampay na dito, marinate na daan. Planggana. Tanaw magbisita. Grabe nagapanghuyab na sila. Kay perti na ning gutuma. Luto na po na atong saging. Okay gyapon kaayo ni, nakaandam na ni. Di ara. Halong mo ni. Sulbad gyapon ang kuno. Ang puwe yun. Uy, ang puwan pa man din ni Magdad kay Birthday boy ba? Sino birthday? Kampa. Bayang Ang puwe nyo. yung bitaon. Nabisita nakadool na. Tao na. Wa pa yung pangadje niya na nga una. Tapo kayo eh. Saging lagi. Muna le. Napay. Yun na. Raya. Sulbad ang paniud to sa mga gwapo.